Karong adlaw, ubos sa sermon nga giuluhan. Ang Dios mianhi aron gun-ubon ang kamatayon. Atong tun-an ang mahitungod kang Kristo ang sanghong pinaagi sa mga propesiya. Ang Dios moanhi sa kalibutan diha sa unod sa ikaduhang higayon. Kini usa ka malipayong balita alang sa katawhan. 2,000 ka tuig kanhi sa dihang si Jesus mianhi sa kalibutan. Ang 3 ka maalamong tao miduaw kang Jesus nga nagdalag bililhong mga gasa. Sumala sa propesiya sa Hebrews chapter 9, siya misaad nga moabot sa ikaduhang higayon aron sa pagdala sa kaluwasan niadtong naghulat kaniya. Makailaba kaha ang katawhan kang Kristo? Sama nga wala sila makaila kaniya sa iyang unang pag-anhi, lisod usab kaayo ang pag-ila kaniya sa iyang ikaduhang pag-anhi. Apan, ang Biblia nagingon nga si Kristo mianhi aron sa paglaglag sa kamatayon. Sa laing pagkasulti, siya mianhi sa ikaduhang higayon aron sa paghatag kanato og kinabuhing dayon. Karon, dungan natong susihon kini. Atong ablihan ang Isaiah chapter 25. Atong tanawon ang Isaiah chapter 25 verse 6. Dinhi sa bukid sa Sion, himuon sa Ginoo nga labing gamhanan alang sa tanang katawhan ang usa ka kumbira sa mga lamiang pagkaon ug mga labing maayong bino. Ug langkato niya ang panganod sa kagul-anan nga nagpandong sa tanang kanasuran. Gunubon sa dayon sa Ginoong Dios. Unsay iyang gunubon? Ang kamatayon. Adunay daghang mga rason nganong mianhi ang Dios dinhi sa kalibutan. Siya mianhi sa pagpasaylo sa mga sala, sa pagdala sa kaluwasan, ug sa paglaglag sa kamatayon. Adunay daghang mga propesiya sa Biblia, apan ang Isaiah chapter 25 naglamdag kanato nga siya moabot aron sa paglaglag sa kamatayon. Unya, dili ba angay natong pangitaon ang usa nga naglaglag sa kamatayon? Sumala sa Isaiah chapter 34 verse 16, unsay anaa sa tanang bersikulo sa Biblia, naa sila'y pares. Unsang kamatuuran ang iyang dadon aron sa paglaglag sa kamatayon? Asa siya magikan? Kanusa siya moabot? Ang tanang tubag kay nasulat sa Biblia. Kung mutuo kita sa tao nga dili klaro ug wala makasabot nini nga mga propesiya, kita matambog ngadto sa walay katapusan nga impyerno. Kung makaila kita sa Dios ug musunod sa iyang mga pagtulun-an, makatagamtam kita sa kinabuhing dayon ug mga panalangin sa gingharian sa langit. Mao nga, ang pag-ila sa Dios ug pagsunod sa iyang mga pagtulun-an importante kaayo. Unya, unsay angay natong buhaton? Kinahanglan natong pangitaon ng usa nga moabot aron sa paglaglag sa kamatayon hangtod sa kahangturan. Atong tanawon ang Isaiah chapter 25 verse 8. Gunubon sa dayon sa Ginoong Dios ang kamatayon ug pahiran ang mga luha ug papaso niya ang kaulaw sa iyang katawhan. Mao kini ang gisulti sa Ginoo. Inigabot niya tong adlaw ang tanan moingon. Unsay ilang isulti? Siya mao ang Dios. Ang usa nga naglaglag sa kamatayon mao ang atong Dios. Nga atong gilauman nga maoy muluwas kanato. Siya mao ang Ginoo. Maglipay kita sa iyang pagluwas kanato. Ang Isaiah chapter 25 nag-record nga ang usa nga mulaglag sa kamatayon mao ang atong Dios. Unya, angay kitang mutan-aw niining butanga.
Pinagi sa unsa nga kamatuoran ipatuman sa Dios kini nga buhat dinhi sa kalibutan. Atong pangitaon ng tubag sa John chapter 6. Atong tanawan ng John chapter 6 verse 53. Si Jesus mingon kanila, sultihan ko kamo, kung dili kamo mukaon sa unod sa anak sa tao ug dili mo inom sa iyang dugo, dili kamo makabaton og kinabuhi. Ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo may unsa may naa niya, kinabuhing walay katapusan. Unsay kahulugan sa pagbaton og kinabuhing dayon? Kini nagpasabot nga ang kamatayon pagalaglagon hangtod sa kahangturan. Dili ba kini nagpasabot nga siya muhatag og kinabuhing dayon sa katawhan? Sa verse 54, tin-aw nga gisgutan sa Dios ang kondisyon. Si bisan kinsa nga mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo. Ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo may kinabuhing walay katapusan ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Kaya ang akong unod mao ang matuod nga pagkaon ug ang akong dugo mao ang matuod nga ilimnon. Ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo magpabilin dinhi kanako ug ako diha kaniya. Ang buhing amahan maoy nagpadala kanako ug tungod kaniya buhi usab ako. Sa samang paagi, ang mukaon kanako mabuhi tungod kanako. Dinhi, bisan kinsa nga mukaon sa iyang unod ug moinom sa iyang dugo, adunay kinabuhing walay katapusan. Og unsa ang iyang buhaton sa katapusang adlaw? Banhawon niya sila. Unya, unsaon man nato pag-ila sa Dios nga mianhi sa unod? Dinhi sa John chapter 6 verse 53, 54, 55 ug 56, kini nagpatin-aw kanato kung sa unsang paagi laglagon sa Dios ang kamatayon. Bisan kinsa nga mukaon sa unod sa anak sa tao ug moinom sa iyang dugo, may kinabuhing walay katapusan ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Palihog hatagi kini og pagtagad. Unsang matanga sa mga tao ang banhawon sa Dios sa katapusang adlaw? Pagabanhawon sa Dios kadtong mukaon sa unod sa anak sa tao ug moinom sa iyang dugo. Dili ba kini nagpasabot nga iyang laglagon ang kamatayon? Busa, kini nagpasabot nga ang kamatuoran kinahanglang tumanon dili lamang sa panahon sa iyang unang pag-anhi kundi sa katapusang mga adlaw usab. Atong tan-awon kung unsaon pagkaon sa unod sa anak sa tao ug pag-inom sa iyang dugo pinagi sa pagpakli sa Matthew chapter 26. Atong tanawon ang Matthew chapter 26 verse 17. Sa unang adlaw sa kasaulugan sa pan nga walay patubo, ang mga tinun-an miadto kang Hesus ug nangutana kaniya, asa man nimo gustong ipaandam kanamo ang panihapon sa kasaulugan sa pagsaylo? Ang uban tingali mangutana, si Hesus mingon nga bisan kinsa nga mukaon sa iyang unod ug minom sa iyang dugo adunay kinabuhing dayon, apan nganong pagsaylo ang gisgutan dinhi? Atong tanawon ang verse 18. Si Jesus mingon kanila, adtuan ninyo ang usa ka tawo dito sa syudad ug ingna siya, ang magtutudlo nagingon, miabot na ang akong oras. Ako ug ang akong mga tinun-an maghimo sa kasaulugan sa pagsaylo dito sa imong balay, ug gibuhat sa mga tinun-an ang gingon ni Jesus kanila ug giandam nila ang panihapon. Atong tanawon kung giunsa niya pagkaon ng pagsaylo sa verse 26. Samtang nangaon sila, mikuha si Jesus sa pan, nagpasalamat sa Dios ug gipikas-pikas niya kini ug gihatag sa iyang mga tinun-an ug mingon siya, dawatan ninyo kini ug kan-a, kini mao ang unsa ang pan sa pagsaylo? Akong lawas. Kini mao ang unod sa anak sa tao sa John chapter 6. Mahitungod ni ana, si Jesus mingon, kini mao ang akong lawas, samtang siya mihatag sa pan sa pagsaylo. Verse 27. Unya gikuha niya ang kupa, nagpasalamat sa Dios ug gihatag kanila. Inom kamong tanan niini, siya mingon. Ang bino sa pagsaylo anaa sa kupa. Mao kini. Ang bino sa pagsaylo kay ang akong dugo nga naglig-on sa kasabutan, ang akong dugo nga gipaagas alang sa daghan aron sa pagpasaylo sa mga sala. Unsa nga saad ang gihatag niadtong mukaon sa pan sa pagsaylo ug moinom sa bino sa pagsaylo? Dili ba ang saad sa kinabuhing dayon ang gihatag kanila? Sa laing pagkasulti,
aron sa paglaglag sa kamatayon, ang Dios mianhi dinhi sa kalibutan 2,000 ka tuig na ang milabay ug mitukod sa kamatuoran sa pagsaylo sa bag-ong kasabutan. Mga 1,700 ka tuig human ang kamatuoran sa pagsaylo sa bag-ong kasabutan na wala gikan sa kalibutan. Ang Dios mianhi pag-usab sa kalibutan aron sa pagpasiguli sa nawala nga kamatuoran. Dili ba siya mianhi sa ikaduhang higayon aron sa pagdudlo sa katawan sa kasabutan aron dili na kita makaatubang sa kamatayon pag-usab? Sulod sa kapin sa 1,000 ka tuig, ang pagsaylo wala gisaulog dinhi sa kalibutan. Daghang teologo, bisan tuod nagbasa sa Biblia, wala nakakaplag sa kamatuoran sa pagsaylo nga naglaglag sa kamatayon. Ngano man, kinsa ang mutuman nini nga buluhaton? Ang Isaiah chapter 25 nagingon, siguradong kini mao ang atong Dios, kita nagulat kaniya ug siya nagluwas kanato. Kini tungod kay ang Dios lamang ang makalaglag sa kamatayon. Wala ba'y makabasa sa Biblia ug makabuhat nini? Murag sayon ra ang pagunahuna ni ana. Gipugngan sa Dios si bisan kinsa sa pagbuhat niining sayon nga buluhaton. Kini mao ang kabubuton sa Dios nga sa diha nga ang propetikanhong hulagway nagpakita ang pultahan maablihan. Alang kanato sayon ra sabton. Apan bisan kung nakakita o nakadungog, ang mga tao wala makasabot niini. Wala sila'y pagsabot o pagkahibalo. Kini mao ang kahibulungang probidensya sa Dios. Sa iyang unang pag-anhi, iyang gitukod ang kamatuoran sa pagsaylo sa bag-ong kasabutan o giablihan ang dalan sa paglaglag sa kamatayon. Apan, ang kaaway, ang yawa, nagwagtang sa pagsaylo, pinaagi sa konseho sa Nicea ni atong AD 325. Sulod sa kapin sa 1,700 katuig, walay usa nga nagpadayag sa kamatuoran sa pagsaylo sa bag-ong kasabutan. Sa katapusan, gawas kon siya moanhi og personal nga magtudlo kanato, walay usa nga makasaulog sa pagsaylo, ang kamatuoran sa kinabuhi. Busa sa Matthew chapter 26, si Jesus mitudlo kanato unsaon pagkaon sa iyang unod ug sa pag-inom sa iyang dugo. Siya miingon nga ang pan sa pagsaylo mao ang iyang unod ug nga ang bino sa pagsaylo mao ang iyang dugo. Ang pagsaylo mao ang labing dako nga kamatuoran nga gitukod sa Dios dinhi sa kalibutan aron sa paglaglag sa kamatayon. Sa laing pagkasulti sa paghatag kanato og kinabuhing dayon. Atong tanawon ang Luke chapter 22 verse 7. Chapter 22 verse 7. Ug miabot ang adlaw sa kasaulugan sa pan nga walay patubo nga mao'y tingihaw sa mga natin karnero nga mao'y kanon sa panihapon sa panahon sa pangilin sa pagsaylo. Gingnan ni Jesus si Pedro ug si Juan, lakaw kamo ug hikaya ninyo ang atong panihapon sa pangilin sa pagsaylo. Asa man namo kini hikaya? Nangutana sila kaniya. Mingon siya, pamati kamo. Inigsulod ninyo sa syudad makasugat kamog tawo nga nagdalagbanga nga sinudlag tubig. Sundan ninyo siya ngadto sa balay nga yang atuan ug ingna ang tag-iya sa balay. Nangutana ang magtutudlo. Hain man ang lawak nga akong kan-an sa panihapon sa kasaulugan sa pagsaylo uban sa akong mga tinun-an. Unya ipakita niya kaninyo ang usa ka dako og sinangkapang lawak sa itaas ug adto dito ninyo hikaya ang tanan. Busa nang lakaw sila ug nakita nila ang tanan nga tukma gayud sa gisulti ni Jesus kanila ug ilang gikay ang panihapon. Gisugo ni Jesus si Pedro ug Juan sa pag-andam sa pagsaylo. Atong tanawon ang verse 14. Sa pagabot sa takna sa panihapon, sa dihang miabot ang takna sa pagsaylo, mitambong si Jesus sa kananan uban sa mga apostoles. Og miingon siya kanila, dako kayo nga akong tinguha. Unsa man ang gusto niyang buhaton?
Sa pagkaon uban kaninyo nining panihapon sa kasaulogan sa pagsaylo sa dili pa ako magantos. Nganong gusto ni Jesus nga sa ulogon pag-ayo ang pagsaylo? Kini tungod kay ang saad sa paglaglag sa kamatayon anaan niini. Atong tanawon ang verse 19. Gikuha niya ang pan ug nagpasalamat siya sa Dios, unya gipikas-pikas niya kini ug gihatag kanila nga nag-ingon, mao kini ang akong lawas nga gihatag alang kaninyo. Buhatan ninyo kini, nganong buhaton nato kini aron paghandom kanako. Si Jesus misugo kanato sa pagbuhat niini agig paghinumdom kaniya. Sa pagsaylo, mukaon kita sa pan ug muinom sa bino. Kini mao ang kamatuoran ug balaod nga gitukod ni Jesus alang kanato. Verse 20. Human sa panihapon, gikuha usab niya ang kupa ug nagpasalamat siya sa Dios. Gihatag niya kini kanila ug mingon siya, kining kupa mao ang unsa kini bag-ong kasabutan sa Dios, tiniman-an sa akong dugo nga giula alang kaninyo. Ang pagsaylo mao ang kamatuoran nga naglaglag sa kamatayon. Kini usa ka importante nga kamatuoran nga gidala sa Dios dinhi sa kalibutan. Gisaysay usab kini sa Dios ingong bag-ong kasabutan. Unya, sumala sa Isaiah chapter 25 verse 6, kinsa ang usa nga naglaglag sa kamatayon pinagi sa karaang bino? Siguradong kini mao ang atong Dios. Kita naghulat kaniya. Ingon niini ang gipropesiya ni propeta Isaias. Atong tanawon ang Hebrews chapter 9 verse 27. Chapter 9 verse 27. Ang tanan kinahanglan mamatay sa makausa ug tapos niana hukman siya sa Dios. Gihalat usab si Kristo sa makausa aron pagwagtang sa mga sala sa daghang mga tawo. Mopakita siya pila ka higayon sa ikaduhang higayon. Dili tungod sa sala, kundi sa pagluwas kanila nga nagulat kaniya. Gawas kun siya moanhi pag-usab, dili kita makadawat sa kaluwasan. Sanglit na ulipon man kita sa kamatayon, kinsay kinahanglan moanhi aron sa paglaglag sa kamatayon? Kinahanglang moabot ang Dios. Dili kini usa ka butang nga mahimo ni bisan kinsa, bisan sa usa ka pastor. Dili kini usa ka butang nga mahimo ni bisan kinsa nga leader sa bisan unsang relihiyosong organisasyon. Busa, sa dihang makakita sa usa nga nagbuhat niini, kinsa gayud kini? Siya ang Dios nga atong gipaabot. Siguradong kini mao ang atong Dios. Kita naghulat kaniya. Unya, unsa iyang buhaton? Siya magluwas kanato. Unsa ang gingon niini sa Hebrews chapter 9 verse 28, siya mopakita sa ikaduhang higayon aron sa pagdala sa kaluwasan niadtong nagulat kaniya. Busa, sa iyang ikaduhang pag-anhi usab, kinahanglan niyang laglagon ang kamatayon. Unya, unsa nga kamatuoran ang kinahanglan niyang dad-on? Dili ba siya kinahanglan nga magdala sa kamatuoran sa pagsaylo sa bagong kasabutan sukad kini nawala sa AD 325? Ang usa lamang nga nagdala sa kamatuoran sa pagsaylo sa bagong kasabutan mao ang atong Dios ug kita iyang katawhan. Atong tanawon ang propesiya. Jeremiah chapter 31. Atong tanawon ang chapter 31 verse 31. Nagingon ang Ginoo, taliabot ang panahon nga maghimo akog, unsay iyang himuon, bag-ong kasabutan uban sa katawhan sa Israel ug sa Juda. Sa bag-ong kasabutan, adunay igpapahulay, bautismo ug uban pa. Apan si Jesus, espesipikong nagproklamar sa pagsaylo, isip esensya sa bag-ong kasabutan. Verse 32. Dili kini sama sa kasabutan nga gihimo ko uban sa katigulangan nila sa dihang gikuha ko sila gikan sa Ehipto. Wala nila tumana ang maong kasabutan bisan og ako sama sa usa ka bana ngadto kanila. Ako ang Ginoo, mao'y nagsulti niini. Inigabot niya itong panahona, mao kini ang kasabutan nga himuon ko uban sa katawhan sa Israel. Ibutang ko ang akong sugo sa ilang kaisipan ug isulat ko sa ilang kasing-kasing.
ug mahimo ako nga mahimo siyang kinsa ilang Dios ug sila mahimo silang kinsa akong katawhan. Kinahanglan adunay usa ka tin-aw nga timaan tali sa Dios ug sa iyang katawhan. Unsa ang ebidensya? Ang Dios mingon, ibutang ko ang akong balaod sa ilang mga hunahuna. Unsa nga balaod kini? Ang balaod sa bag-ong kasabutan. Ang magbubuhat sa balaod sa bag-ong kasabutan mao ang Dios ug katong midawat niini mahimong katawhan sa Dios. Busa, ang kamatuoran sa pagsaylo sa bagong kasabutan mao ang balaod sa kinabuhi nga gitukod sa Dios aron sa paglaglag sa kamatayon sa walay katapusan. Unya, kinsa ba ang nagtukod sa balaod sa kinabuhi aron sa paglaglag sa kamatayon? Nagpadayag niini ngadto sa katawhan ug miabli og dako sa pultahan. Sumala sa Isaiah chapter 25 verse 6, daghang mga tawo ang moingon, siguradong kini mao ang atong Dios, kita naghulat kaniya. Gitunga niya ang pulang dagat o gibuhian ng mga Israelita gikan sa pagkaulipon sa Ehipto 3,500 katuig kanhi. Siya mianhi sa kalibutan o giablihan ang dalan sa kapasiluan sa mga sala, pinaagi sa pag-ula sa iyang dugo sa krus 2,000 katuig na ang milabay. Nganuman, unsa ang nahitabo pinaagi kaniya. Ang kamatayon gilaglag pinaagi kaniya. Walay usa nga makahimo sa ingon nga kasaulugan gawas sa Dios. Sulod sa taas nga panahon, walay usa nga nakapabalik sa pagsaylo ang kamatuoran sa kinabuhi. Apan, si Kristo ang sanghong mipahayag sa kamatuoran sa bag-ong kasabutan sa pagsaylo aron sa paggiya kanato ngadto sa gingharian sa langit diin wala nay kamatayon o pagbangutan. Unya, kinahanglang masabtan nato kung kinsa si Kristo ang sanghong sumala sa gipropesiya sa Biblia, dili ba? Walay lain gawas sa Dios nga makahimo sa usa ka kumbira nga makalaglag sa kamatayon. Siguradong kini mao ang atong Dios, kita naghulat kaniya ug siya nagluwas kanato. Mga igsuon, sa dihang si Jesu-Kristo mianhi 2,000 katuig kanhi, ang mga Pariseyo ug ang mga Hudiyo nagbiay-biay niadtong mituo kang Hesus. Nagtuo sila sa usa lamang ka tawo. Unsaon nimo pag-ingon nga ang usa ka tawo mao ang Dios? Busa, si Pedro, si Pablo ug ang tanang mga balaan sa unang simbahan gitawag nga mga erehes. Apan, sa panahon sa Espiritu Santo, kita kinahanglan nga motuo niini nga propesiya sa Biblia. Gituman ni Kristo ang sanghong kini nga propesiya. Iyang gidala ang pan ug bino sa bag-ong kasabutan sa pagsaylo, sa paglaglag sa kamatayon. Busa, dili nato ibaylo ang atong pagtuo kang Kristo ang sanghong sa bisan unsang butang sa kalibutan. Dili gayud nato kini walaon. Busa, sa Revelation chapter 3, unsa ang gingon niini nga atong buhaton hangtod nga siya moanhi pag-usab? Hupti kung unsa ang anaa kanimo aron walay makailog sa imong korona. Kita adunay usa ka bililhon kaayo nga bahandi ug dili gayud nato kini wad-on tungod sa mga tabi-tabi sa mga tawo sa atong palibot. Sa Jeremiah chapter 31, gipropesiya nga ang Dios nagtukod sa bag-ong kasabutan ug kadtong nagtuman sa bag-ong kasabutan mahimong katawhan sa Dios. Sa ingon, ang Dios nahimong tigpataliwala sa bag-ong kasabutan ug naghatag kanato sa pribilehiyo sa pagdawat sa walay katapusan nga kabilin ug sa pagbalik ngadto sa gingharian sa Dios. Atong tanawon ang Hebrews chapter 9 verse 14. Hebrews chapter 9 verse 14. Kung tinuod man kini, unsa pa kadako ang nahimo sa dugo ni Kristo, pinagi sa walay katapusang espiritu, gihalad niya ang iyang kaugalingon, ingon nga hingpit nga halad ngadto sa Dios,
Ang iyang dugo mo'y maghinlo sa atong mga konsyensya sa walay kapuslanang mga buhat, aron magalagad kita sa buhing Dios. Tungod niini, si Kristo maong naghimo sa usa ka bag-ong kasabutan. Si Jesucristo mao ang tigpataliwala sa bag-ong kasabutan. Aron kadtong gitawag sa Dios makadawat sa walay katapusang mga panalangin nga gisaad sa Dios. Mahimo kini tungod kay ang iyang kamatayon nagluwas man sa mga tao gikan sa mga sala nga nahimo nila samtang ubos pa sila sa unang kasabutan. Siya nahimong tigpataliwala sa bag-ong kasabutan aron kadtong anaa sa bagong kasabutan makadawat sa langit nung kabilin. Gisangyaw niya kanato ang bagong kasabutan aron atong matuman kini. Kini naisulat sa Hebrews chapter 9. Kung wala ang bagong kasabutan, makadawat ba kita sa langit nung kabilin? Pinagi sa Hebrews chapter 9, atong masabtan nga kadtong wala niini nga grasya dili makasulod sa langit. Unya, kunusa man siya moanhi pag-usab aron sa pagtudlo niini. Atong tanawon ang Micah chapter 4 verse 1. Sa umaabot nga mga adlaw, mahitabo kini sa katapusang mga adlaw. Ang buki diin mahimutang ang templo sa Ginoo mahimo unyang labing habog sa tanan ug magbahaon niya ang mga tawo pagpangadto didto. Nagkalinlain ang katawhan nga moadto didto ug moingon, "Tana, mangadto kita sa bukid sa Ginoo, sa templo sa Dios sa Israel." Didto unsay iyang buhaton? Tudluan kita niya sa ipabuhat niya kanato. Dili gayud nato mahibaluan ang kamatuoran sa bag-ong kasabutan nga nahanaw sulod sa mga 1,700 ka tuig. Gawas ko ng Dios magtudlo kanato. Didto tudluan kita niya sa ipabuhat niya kanato aron unsay atong buhaton? Tumano nato ang iyang kabubuton, atong sundo ng iyang mga pagtulun-an. Karon, pinaagi sa pagsunod sa iyang pagtulun-an, dili ba nato madiskubrihan nga ang kamatuoran sa bagong kasabutan mao ang kamatuoran nga naglaglag sa kamatayon? Didto tudluan kita niya sa ipabuhat niya kanato aron tumano nato ang iyang kabubuton kay ang balaod ihatag didto. Asa magikan ang balaod? Sa Sion ug ang pulong sa Ginoo didto sa Jerusalem. Gawas ko ng Dios mismo moanhi og magtudlo sa katawhan sa iyang mga pagtulun-an. Dili gayud kita mahibalo nga ang igpapahulay mao ang Sabado. Ang pagsaylo mao ang dalan sa kinabuhi ug unsa ang bag-ong kasabutan. Kita mahisama sa ubang mga tawo sa kalibutan. Moingon sila, "Mituo ko kang Hesus." Apan nagsimba sila sa Dios adlaw sa simbahan pinaagi sa pagsimba sa Domingo, Pasko ug Krus. Busa, gitawag ni Propeta Ezekiel ang ilang mga buhat nga usa ka dulumtanan nga butang. Nagaangkon sila nga nagasimba sila sa Dios, apan ang ilang mga buhat nagasimba sa Dios adlaw. Busa, gipakita sa mga propesiya nga silang tanan silutan sa Dios. Ang langit nung amahan nga si Kristo ang sanghong ug ang bag-ong Jerusalem langit nung inahan. Mianhi niining kalibutan na aron sa pagluwas kanato gikan sa kamatayon ug sa paggiya kanato ngadto sa gingharian sa langit diin wala nay kamatayon. Kinahanglan kitang muhalad ug walay katapusang pasalamat ug pagdaig ngadto kanila. Ikulit na usab nato pag-ayo sa atong mga kasing-kasing ang titulo karong adlaw. Ang Dios mianhi aron gun-ubo ng kamatayon. O guban ng mas dakong pagtuo, hupta ng mga pulong sa kamatuoran diha sa Biblia. Ako naghangyo sa tanan natong mga kaigsuonan sa Sion sa pagsangyaw ngadto sa mga tawo sa atong palibot nga si Kristo ang sanghong mao ang tinuod nga Dios. Gusto na kong tapuson ang sermon karong adlaw. Daghang salamat.